madandanagan nga anya karabasa, siling kulot-kulot. Kulot-kulot dahil ti kakabsat nga inorat ko nakanyayo ko. Awan ti kasi mas Hilya Manila. Dito ilang probinsya nga talagang adda. Adda ti madandanagan nga kabatite. O ituloy yung mga men madandanagan nga. O diba? Hanyumot lang mo kung nakanyayo. Imas na ito. Lata ka purupuros na ikin ko basit ubing pay. Naimas ato sumamit da ito. Yan ikakmati. Siyempre ikantay iti kamatis nga nalabatis. Kurang tipang pinakbet ko ang pareya. Bulong lata ti pareya ti kabel mo ti rabaw ng tanong pumait-pait. Law ka tinatanggan nga tinapa. Kasi yung tinapa niya, dito ilang man probinsya ti adda kastoy na, hindi ta Manila awan, sa bali ti tinapa di ta Manila. Snook peas. Diyan ti tinapa di ta Manila.